Di, ulit 1946 hangtod karon murag katubi lahi kayo nga sona kay number one tungod sa krisis mingaw kay kongreso then lahi gyud very historical kayo kay it never happened in the previous republic since 1946 nga mga state of the nations address sa mga president, and then the usual also dunay mga the interesting na mga adlibs ato ang mga presidente. Sa first niya nga part murag nibasa sa mga ni follow siya sa speech, pero sa kaulihan the usual gihapon is ni lihis gihapon siya sa iyang istorya sa iyang prepare na speech. Well, katong sa iyang last part nga burag si Senator Franklin Drilon manggit siguro kato iyang igo na may tungod sa political dynasty and the oligarchy, and then pertaining to the control of the electricity and the water. Murag kato gid siguro ugma ang magpusot-pusot sa mga balita considering with what happened also to your company ABS-CBN. Most probably kung kato mo i-interpret on, that would be the next move most probably. And the second one is of course and the most important one is yung it lacks yung clear policies on how we are going to our government is going to respond clearly and concretely kaning sa COVID-19 nato karon dili pa kaayo klaro. We could understand most probably kay wala po siguro government sa tibuok kalibutan nga is doing aside from the few countries in New Zealand and Nordic countries. Walay naka-prepare, pero there are countries who successfully contained the virus in far richer countries. Pero karon tibok kalibutan gayud is pero what the people is kinahanglan karon clear policy on the part of our government kay dughan pa mga agencies atong gobyerno which is not doing well. I would not be afraid in saying the leadership of our Department of Health and including the leadership of the DSWD. Akong tan-aw daghan gid kayo ubay-ubay nga reklamo in terms labi na sa pagpanghatag sa mga social services atong mga katawhan. Siguro siya dako nga kasakit gayud kayo sa oligarkiya. And number two, if kadaghana pod sa mga punto ilabi na sa dapita diri sa Mindanao, oligarkiya gayud ang mao'y unang hinungdan. Historically kung di atong tagtangon sa equation si President Duterte, doon na gyud ako kahit ang problema sa mga oligarkiya. Ang ato lang problema karon is parehas gyapon sa political dynasty on how we are going to define oligarchy and political dynasty ilabi na karong panahon na. Yan. It is very clear road sa ato ang 1987 Constitution na political dynasty is prohibited. Pero doon na lang ko'y gidugang ato nga provision mo nga as may be provided by law. Meaning, we give it to Congress to define what is political dynasty. So since 1987 hangtod karon, wala pa gyud naka-define ang Congress on what we mean by political dynasty. Of course, makasabot ang Kongreso na puno magyud political dinastiya, and how are we going to give them the power to define what is political dynasty. And akong gingon gyud sa maski sa ako mga estudyante, ang dinastiya gid sa Pilipinas mo gini pinakalabaw kung maghisgot kag korupsyon, maghisgot ka og mga abuse of power.
And I think it's time for us na manawagan gyud na we have to come up with clear laws prohibiting political dynasty. Yeah. Oo, nagkadako mang putos lang problema road kay doon na may mga barangays. I do not know sa Cagayan pero nakadungog ko sa Northern Mindanao, dagay mga barangay nga bakante ang mga posisyon kay ang gapandagan mga kaliwat sa mga makabalo na ka sa mga naa sa power. But yeah, pero akong tanaw ni succeed man siya sa mga sangguniang kabataan. Siguro tanaw ko kung if you're going if Congress or the President is serious enough nga political dynasty gyud, they can make a law on this. Pero I do not know ngano dili siya gakapasar sa Kongreso kani nga balaod na kung seryoso magani sila sa political dynasty. Ang yang girason is that ang gamiton paggasto sa kuan sa pag-eleksyon sa barangay will be used to sa COVID. Ang ato ang election sa barangay, ang ang election sa barangay wala man sa constitution, so naagyapon sa kongreso. So kongreso will be the one who's going to make a law on this one. Moni lahi sa city, province o municipality because the schedule is set in the constitution, and if you're going to change the schedule of the elections sa city, province o municipality, you have to change the constitution. Pero statute naman ang nakabutang sa mga barangay elections through the local government code o other succeeding laws, so dali ra mapausab sa mga sa kuan taw gani sa kongreso. Kung yang rason is kulang kita og kwarta, siguro he will be able to convince Congress to extend the elections. Pero it will not it will not be good to our running a local government nga taas-taas kayo up to 2025 baka to sa bato yung suggestion nag-mention ba to siya date bro naka-kuan ko nga bro taas-taas to nga panahon. Oo, so this will be the second time that the barangay election will be postponed yan. Oh. Well, his program on this build nakamark man gid siya og kanang ma-remember siya sa mga tao sa pag-brand ang iyang infrastructure project. Two things is that number one is the people na in terms of the implementation of the build mas taas ang ilang kampanya on this one, but on the implementation murag hinay kayo murag daghan kayo ang naistorya pero gamay ra gyud kaayo wala gyud niya ma-mark ang kwan, and I would blame it largely kulang gyud tag pundo ang nasod. Muna siguro nakita nako nga murag ubay-ubay gyud nga utang ang loan nga gi-enter sa to ang gobyerno. Muna we have to also be very careful in terms of the loans nga gi-enter sa to ang government basing on what happened on our country before and what other countries have experienced with contracting loans, especially sa China nga nasod. Then second is of course mapiktahan yun ang build karon considering sa COVID. Daghan kay mga projects nga probably ma-realign ni aning mga panahon na, and doon ay mga uban nga mga major pero natanaw na ko bro doon na po'y I do not know what will happen to the Mindanao Railway as part of the build. Duha na lang ka tuig ang nabilin sa iyang administrasyon. To face transaction, probably I would agree on the part of the president on that.
lisod kayo is para sa mga ginikanan to specialist education on the part of education to convince parents na ipadala lang mo anak sa mga eskwelahan. That would be a thing na the education should also be ano. Pero ang katong sa vaccine dito sa China, I do not know burag lisod kayo. I do not know how are we going to convince the public that we have to rely on Chinese made na mga vaccine. When in fact daghan man tay lain makuhaan. Lisod kaayo no. Mas daghan siguro mga Pilipino nga dili magpabakuna. Ako siguro po di po siguro ko magpabakuna kung China made no. I do not know no. Murag ngilad pa kayo. Murag maghulat siguro ko sa uban kung unsay resulta sa pagbabakuna nila no nga lisod na kayo no. Kato murag dito down kay to. When in fact other countries the latest news that I heard is that the United States is already triple na nila ang budget in doing research to find the vaccine. And in Germany is already doing that. And the West is also helping us. Nagtanaw po siguro sa ito, why focus on China? Yeah. Yeah. I would give the president probably siguro 5.5 lang siguro. Yan oh. 5.5 average kay ngano dili man ko convince aya ang policy nga giistorya about how napiktahan man gud ko sa nitabo sa Rizal Stadium. I was waiting for the president to come up with a policy on that. Kay gilad gyud kay itong nitabo sa Rizal Stadium. I think the president or any pro Duterte watching na kanang nitabo sa Rizal Stadium, these are our province mates, mga taga-probinsya na sila nga mamauli diri, anyat luoy kay ilang kahimtang diya sa Rizal Stadium. Imposible ni kalit na sila kalubo yun ana. No, dili na kalit na hinihinay yung kalubo. It was not properly managed. I was waiting for the president. Probably I will give the president a score of 8 or 7 if he mentioned that he was angry with what is happening with the Rizal Stadium karon. It is lisod kayo. Lisod kayo. Luoy kay mga taga-probinsya nga stranded sa Manila and how they are being taken care of by the government in the Rizal Stadium.